What's up ka-adventure? Mayong buntag ka na itong tanad ka-adventure. I'm back my channel, Renato Adventure. O karon ka-adventure, karon part 2 na po sa hugot ni Madam Auring. Karon nga itong pagaymoon diri sa lungsod gyapon sa Ubay. Si Madam Auring gihapoy mo palingaw kaninyo ka-adventure sa iyang part 2 ka-adventure. Ayaw kalimot pag sunod sa akong daghan nga video ka-adventure para makakita mo sa mga video na ho nga pinaka kuan kanang aligri ka adventure nga muhatag kaninyo og kalingawan si Madam Auring. Unya karon ka adventure ang buhaton ni Madam Auring ilain na pod dili na pod sabon. Karon ang ihatag ni Madam Auring muhatag na pod siya og posporo. Unya karon papilion na pod ang mga katawhan og unsay nindot gamiton, lighter ba og posporo. Og moingon sila posporo, tagaan sila posporo. Og moingon sila lighter, di sila kadawat og posporo kay posporo man atong ihatag. Og ka-adventure karon tataon mo ato tagahapon sa lungsod sa Ubay, unya adto ta sa barangay Tapon. Kay sakto pod mopalit po ta og isda, gisugo ko mama patag isda dito sa Nyolok. Og ka-adventure si Madam Auring mulingaw kaninyo. Unya daghang salamat di ay sa akong mga supporter nga way huno nga pagsuporta. O kilabinaw yun sa akong maguwang si Rosbita, si Bitsi Gonzales ug sayang bana si Rodel nga way hunong sa suporta. Karon iyan na gipahuwam na po ko siyang mga sanina para ni Madam Auring. Og sa akong mga igsoon daghang salamat og ni Mama Yol og ni Papa Berding na karon diri. Daghang salamat ninyo, God bless. Unya si Madam Auring karon mo ningaw kanyo ka-adventure. God bless ka-adventure. What's up ka-adventure? Okay, kanang I'm back my channel. Karon ka-adventure, moadto na punta karon mo palingaw sa mga katawhan diri sa lungsod sa Ubay. Mo ka-adventure mo ni siya ang part 2 sa akong hugot ni Madam Auring. Unya karon ka-adventure, akong buhaton ka-adventure, mangita gyapon kog mga katawhan nga atong lingawon. Unya atong tagaag surprise. Unya tagaan na tuog mga posporo ka-adventure. Natay mga posporo diri saka napo ni siya ka posporo ka-adventure mga kadawat sa atong pahalipay sa hugot ni Madam Auring. Unya ka-adventure atong papilion ang mga katawhan nga unsay lang gustong gamiton, ang nindot ka gamiton, ang posporo ba og aglighter. Umun sa posporo ka-adventure tagaan atong posporo. Okay, adventure, ang pagbalik ni Madam Auring sa part 2 ni Madam Auring. Uy, ka-adventure, ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel, Renato Adventurer. Unya, pagsunod sa akong mga video ka-adventure para malingaw ta ka-adventure. Let's go ka-adventure, di na to dugayon, mo ato na ta kay, mo ato pa ko sa Tapon. Hoy, taga barangay Tapon, muanhan ako diha. Palit ko og isda dia sa Nyolok. Isugo ko ni Mama ka-adventure. Oy ka-adventure, nala si Madam Auring, mopalingaw ka nato. Okay ka-adventure, let's go ka-adventure, tara. Adventure, karon mato ta ka-adventure niya, magmas ta ka-adventure gyapon ka-adventure para di ta mailhan. Okay ka-adventure, magmas ta ka-adventure. Atong ita wala tong mas. Okay ka-adventure. Plaster na atong pitset. Okay, ato lang isod ang atong pahalipay nga posporo nya. Salamat sa akong maguwang si Rosbita, si Rodel Gonzales sa way huno nga suporta. O nalapoy bag ipahuwam na ay na puning bag nga ipahuwam ni Rosbita. Kaya ka-adventure, karon ato na ta sa barangay Tapon kay atong lingawon ang mga katawhan. Papilion nato og asa man sila posporo ba og lighter. Og mga sa posporo tagaan to posporo. Sige ka-adventure, adventure karon padung nako gawas ka-adventure. Molingaw kaninyo si Madam Auring. Unya wato gyapon ta sa barangay Tapon kay mopalit po ta dito og isda dito sa barangay Tapon. Oy ka-adventure nagyapon ko sa diri sa tindahan sa akong mama diri sa buwaran sa lungsod sa Ubay. Karon si magkano si Madam Auring mo yung palingaw niyo ka-adventure. Okay ka-adventure na ka. Purman ha padung na ta gawas ka-adventure. Let's go ka-adventure. Adventure na tagas dos gawas gyapon ka-adventure padung na ta sa atong mga target karon mga ka-adventure. Hello sir. Mayong buntag. Mo ni sa lungsod sa Ubay? Lungsod sa Ubay ni.
ubay ni. Lungsod sa ubay. Diri. Okay kisa may ngani mo sir. Kasi ngani mo. Nakuihatag mo sir, nakuihatag diri. Palipay hatag. Unsa may lami gamiton ang lighter o posporo? O mo gamit ka? Posporo! Ay! Posporo daw! Dawata! Oh, imo na! Oh, kan medyo na! Magyawawon si sir. Ako karon sa lungsod sa Ubay, diri sa Ubay Wet Market, mga ka-adventure. Nanapunta karon diri kay padung ko dito sa barangay. Hay, hala sir. Hala hay. Asa na padung tapon sir? Padung tapon. Kisay ngani mo sir. Kisay ngani mo. Kisingan. Nakuihatag sir, nakuihatag. Asa may lami gamiton sir? Lighter o posporo? Ha? Hay, mauwo si sir. Kumbaga na ko pangutana sir. Tubaga ko ba? Laban na ako pangutana. Ay, pag-wall kay mangutana na ko nimo. Asa may lami gamiton? Posporo, lighter. Lighter. Hindi ka mukha ito posporo. Adventure! Ano siyang pasmano ko na! Kisingan! Wala! Kisingan! Ha? Bisa! Upang na! Adventure pa doon takaroon din sa tambakan. Dagang nag-jogging nila ka adventure. Uy! Payang buntag! Nag-jogging mo? Baka nang, sir, nako'y pangutan, baka nang tubag, nakuihatag mo ha? Nakuihatag ba? Masa may lami gamiton? Lighter o posporo? Posporo. Ay, nakadawat, Dawat, posporo! Ngayon yun siya, wow! Posporo! Posporo ko na! Mo ni tabakan dong? Tabakan? Nag-jogging ka? Okay na ito pangutan on ka-adventure. Asa may lamig gamiton? Lighter o posporo? Posporo lang. Ay! Okay na! Posporo! Nakala ito posporo siya! Oh, kami maray! Masaya mo kasulti. Maraming salamat. Oh, salamat! Posporo ka naman! Posporo ka adventure! Hanggat ka. Okay, kan adventure. Pada karon. Nagbaktas ta karon diri sa tambakan padung utak. Hello, may buntag. Mo ni siya tambakan diri sir? Mo ni. Kisay ngani mo sir? Irang sustar kanang. Sir, kanang napoy hatag diri sa bag sir, papilion ka. Unsay lami gamiton ang lighter o posporo? Parehara na. Parehara, pero papili ko sa kay napoy hatag. Lighter. Lighter. Posporo mo yata ka! Okay, picture lighter yan kaya kung picture sa kadaog. Jogging diri sa barangay Tapon at makita karon ka adventure. Lako diri sa tambakan diri sa barangay Tapon. Nag-jogging ka adventure atong pahunongon ka adventure nag-jogging. Hi la sir. Mayong buntag sir, nakipangutana sir. Nagdagan ka? Nagdagan siya. Nag-jogging. Nag-jogging si sir. Mao ni siya ay barangay Tapon diri sir at tambakan. Ito na. Okay. Kanang nako ihatag sir kanang dali ra ni mubura ni sir kanang pangutano ka na sir asa nami gamiton lighter posporo. Ang gamiton nimo lighter posporo. Ay, hindi ako magamitan, dili na nigarilyo. Oh, hindi siya maggarilyo. Okay sir, thank you sir. Thank you. Hindi siya manigarilyo. Ka-adventure. Okay ni. Okay, adventure kanang kising ka na to sir. Turtle daw ako alis gablot. Bugablot. Okay ka bugablot ta. Pangutanon ka na bugablot kanang asa may lami gamiton kanang posporo og lighter. Lami kang posporo? Wow! Posporo! Dawatag posporo. Dawatag
Kasi mo gablot. Kasi mo gablot. Hertoldo. Hitoryo, okay. Tagaan na to posporo. Kiss kiss. Kaway. Ano ka kasi ko mag-upload? Mayang buntag. Ngunit tambakan diri. Sir kanang naku ihatag diri sir. Sige mo jogging taga buntag diri sir sa tambakan. Kanang naku ihatag diri bahalipay sir. Kanang kuan sir kanang papilion na kana ko sir kung makatagan ka sir lakay madawat. Asa may lami gamiton posporo lighter. Ha? O sa lami gamiton posporo lighter. Lighter imo lighter. Dili. Ako posporo. Posporo. Nakadaog sa posporo. Ay! Posporo! Salamat kaway. Nakadaog sa posporo sir. Okay, Kalpinchor. Muli part 2 ni hangugot ni Madam Auring. Kalpinchor. Nako karon diri sa Barangay Tapon sa Tambakan, makita na to ang Barangay Tapon. Shout out ko sa mga barangay official diri sa Barangay Tapon. Hilabi na ni Kapitan Alexander Godito, ang kapitan sa Barangay Tapon, og sa iyang mga kagawad. Shout out ninyo diri sa mga opisyal sa Barangay Tapon. Adventure. Apo yan mang gitag kwarta. Nagdag iro ka adventure tong talaw. Imo nira. Mo na siya kanang tambakan diri sir. Tambakan kasi nga nato. Tansis kanang Francis kanang nako ihatag diri sa bag kanang tagaan ha kanang kung katagaan ka na ho. Unsa may unsa may lami gamiton ang lighter o posporo? Lighter o kadventure lighter yang giingon wa ka kadaog kaya kung ihatag kini nako ihatag posporo wa ka kadaog. Salamat kaway. Lighter ang yang gihingon posporo ang ihatag. Kasi nga mo? Ha? Andro? Gulusino. Tanong yan na. Kanang nako ihatag ni mo Sir Andro. Pangutan aha, tubaga. Asa may lami gamiton ang lighter o posporo? Lighter. Nakadaog oy. Ako ihatag posporo. Sir Andro nag-jogging. Nag-jogging din sa Tambakan. Adventure natakaron diri taga-asa mo sir, taga-asa mo? Taga Barangay Gabi. Nagusa mo diri? Sorry lang mo kanang nako ihatag diri sir kanang pahalipay sa akong bag. Og makatubag ka tagaan ka naho kanang unsa may lami gamiton sir kanang lighter o posporo? Posporo. Ay, nakadaog posporo. Dawata sir. Ay, dawata posporo. Dawata. Ay, bante. Bante. Ay. Posporo dawata. Imo na. Unsa may kasulti nimo? Wala, salamat nimo. Pasalamat! Kaway sir. Kaya pakunta na! Hoy! Unsa man, oy! Nako'y pangutana, mudagan man. Hadlok man sila, oy! Nidagan. Mayong buntag, sir. Mayong buntag. Palingkuhan ako, be. Manigarilyo de ka? Nako ihatag sa kong bag sir ha.
Papili lang sir ako sa imo sir kanang ako tagaan sir ako ihatag sa kubag. Manigarilyo si sir. Oh, asa may lamig gamiton? Lighter, posporo. Pero papilion ka kanang ko ihatag dire. Lighter mo yung mato. Ay, duha ka daw si sir kaya akong ihatag posporo. Ayo, mayong buntag natong tanan. Mo ni siya barangay Tapon diri. Barangay Tapon. Upalit kog isda. Nana isda ni abot? Ha? Wa pa. Aw. Ha. Ayo. Mayong buntag. Papalit akong isda bi nga nang nukos kay kilawon. Oh. Di kaway sabi kaway. Kaway. Oh. Oy, padagay. Nakuyatag. Nakuyatag ni Way. Oy. Padagay. Uy, nakuyatag oy. Oy. Ikaw to anak ka patutyon karon. Ikaw rin ipili kay gwapo. Padagandagan pag yun. Lisod yun yung gwapo kay padagandagan. Ha? Okay rin. Tapa nagtimba ng adventure. Ay, nako diri sa barangay Tapon. Oh, lisod yun yung gwapo. Hay! Ano yung trabaho ko dong? Ano yung trabaho? Ano ko ihatag nimo ha? Pili ha? O sa may lamig gamiton posporo lighter. Kana og posporo. Oh, sa imong pangalan? Posporo lighter. Posporo ihatag lighter. Ay! Oh. Ay! Akis. Sorry. Kiss ba? Kiss wala mo ko. Hangat ka ahin. Mayang buntag sir. Mo ni barangay Tapon? Kasi gibuhat mo diha. Dili mo gibuhat. Kanang ako ihatag sa bag sir. Dito ko nagpalit ko. Nagpalit ko kuan dito sir kanang kilahon dito sa Nyulok. Mo sa may papilion kasi o sa may mo. Posporo lighter. Kung papilihan ka, lighter, posporo. Posporo. Ay! Nakadawat! Ay! Nakadawat! Posporo! Oh, dawatag, posporo. Oh. Okay. Koy, sir, koy. Ay! Tao dire itong arion. Ay! Ay! Nangatuog pa sila. Uy! Taon, may nagkutag. Lighter, posporo. Ah, nangatuog pa yung tao. Ipangkapoy. Tara, ito makita. Kaya matug. Ipangkapoy ang... kapoy. Kasi nga na to, sir. Nasi sir. Kasi nga na to. Naku, ihatag diri sa bag, sir. Tubaga, sir, ha. Kanang kung makatubag ka, tagaan ka na sa palipay. Kanang, unsa may lamig gamiton, sir, ang lighter o posporo? Ay, lighter imong giingon. Basa ka daw ka-adventure. Kayang ingon lighter. Hala. Kung mo lisod ka adventure. Oh, ang pangayon ka adventure ay ang ingon lighter. Kunya akong gihatag sir posporo. Ka adventure. Nanguta ba ka? Mayong buntag. Yung mga tersikat. Akong ba na pulis? Pulis ba na? Nga naman di ay. Nga. Kuan. Di ko na pa video-video. Nga naman yung video ko nga. Akong gibuhat observe mo ko sa mga taong may mask kaya akong ba na pulis. Mga nasuko kang video ko. Naku ihatag nimo. Oh, pasab to baga ha. Naku ihatag nimo. Kanang natuko na siya. Mayong buntag nong. Wani padong sa barangay Tapon nong. Kani na ko'y pangutanan nong. Ha? Kapag ganun ka makatubag ka, naku ihatag nimo kay dito mo ikan pag kanang kanang papilion ka nung asa may lamig gamit lighter posporo. Pag papilion ka asa lamig gamit posporo lighter. Ay! Nakadawat si Zero Posporo. Dawat si Zero Posporo. Ay! Muna na! Chor, what's up, Kading Chor?
Daghang salamat kayo. Moto ang part 2 sa hugot ni Madam Auring. Ay, gihangat ko ka-adventure. Ay, ka-adventure, daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa akong video nga kanunay nagsunod. Sa labi na sa akong mga followers. Maginawad ko ka-adventure, nagmalipayon mo sa akong video. Unya ayo kalimot pag-subscribe, Renato Adventurer. Unya ayo pud kalimot pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong daghan nga video. Unya, shout out ko sa katong driver sa tricycle nga gipahangyo ko 10 pesos ka video. Unya shout out ko ni Mama Yul og ni Paberning na diri karon nga ilang balay diri. Unya ni Rosbita og ni Rodel Gonzales, ni Ate Bitsi. Shout out ko sa iyang mga sinina nga gipahuwam. Salamat kaninyo sa kumagsuon sa Barangay Tapon. Salamat, shout out yung tanan sa Barangay Tapon ug mga opisyal sa Barangay Tapon. Daghang salamat, God bless ka-adventure.